Si Jesus mingon nga mingani ako aron kamo makabaton o kompleto nga kinabuhi. Juan kapitulo 10 versikulo 10. Itong pamalandungan karon kay pitsa 25 man ang pagkatao sa ato ang Ginoo. Unsa may hinungdan nga mingani siya sa kalibutan aron kitang makatao nga atong kinabuhi makakaplag taog kompleto nga meaning sa ato ang kinabuhi. Kaya ato ang kinabuhi din sa kalibutan wala gyud ni meaning in itself nga ato ang kinabuhi. So ang ato ang kinabuhi is oportunidad dakong gasa grasya sa Ginoo aron kita maka-create, makamugna og meaning diha sa ato ang kinabuhi. Og ato nang mahimo kung puy-an nato ang pag-ampo. Kay unsa maning pag-ampo? Upat ka klase lagi ni unang-una ang pagdahig sa Ginoo. Hinumduman nato sa Lucas 2 kapitulo 48. Panon sa mga anghel nagpakita ngadto sa mga shepherds magbalantay og karnero, mga pastors, og nagaawit himaya sa Dios didto sa langit ug ang kadait sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan. Naliman ka diyan mao na trabaho sa anghel didto sa langit ug dinhi sa yuta ang pagdaig sa Ginoo ug diha nato makaplagan ang kaanindot meaning sa ato ang kinabuhi kung kanunay tang magadaig sa Ginoo kada adlaw sa ato ang kinabuhi. Og og kanunay tang magadaig sa di Ginoo mapasalamaton pud ta sa Ginoo ug ang atong kinabuhi di na kinahanglan madato daghag mga kabtangan. Ang importante kanunay tang dunay rason sa pagpasalamat sa Ginoo. Og ikatulong klases pag-ampo mao ang paglikay sa sala og ang ikaapat mao gyud ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Og diha nato matagamtaman ang tinuod nga meaning sa ato ang kinabuhi.